Mga lugar sa komunidad. Bangko, barangay hall, butika, dulaanan, eskwelahan, estasyon sa bumbero, estasyon sa pulis, merkado, ospital, panaderya, parke, ug simbahan. Bangko, diha kita magdeposito ug mag-withdraw og kwarta. Bangko. Barangay hall, diha nagtrabaho ang kapitan ug ubang opisyales sa barangay, ug diha husayon kung adunay kagubot sa barangay. Barangay hall. Butika, diha kita magpalit og mga tambal. Butika. Dulaanan, diha magdula ang mga bata. Dulaanan. Eskwelahan, diha mo eskwela ang mga bata aron makatun sa pagsulat, basa, ug pag-ihap. Eskwelahan. Estasyon sa bumbero, diha nato makita ang mga bumbero ug ang truck nga gamiton kung adunay sunog. Estasyon sa bumbero. Estasyon sa pulis, diha kita moduol o musumbong kung adunay krimen nga nahitabo sa komunidad. Estasyon sa pulis. Merkado, diha kita magpalit sama sa prutas, utanon, isda, karne, ug uban pa. Merkado. Ospital, diha kita moduol kung aduna kitay sakit, ug diha nato makita ang nurse ug ang doktor. Ospital. Panaderya, diha kita mopalit og pan. Panaderya. Parke, diha kita mosuroy o mag-relax kauban ang atong pamilya. Parke. Simbahan, diha magmisa og manimba ang mga tao. Simbahan. Mao kini ang mga nagkalain-laing lugar sa komunidad. Mga bata, sa sunod na usab, amping!